Hello guys, madung adlaw na tagtara so karon adlaw guys na kus garden pa dong kay mag-ipo kog palidya ipadas Valencia. Kay wa magkadimao daytong gidang ipadang reverse kay nahatag mas lain. Ag tulo ka kilo kuno guys nga giipon sa sanina sa katong maligja pang tiring sa sanina. Wala gi magkadimao pod unsaon man. Magpadaan na raman ipadaan na rabasban. Mag-ipo na raman ko dari kanang mga ipadasban. Kaya rin ka naman pagdagko dari, sayang mampod. Tapos like siyang gisugog pakwa gunting o basket. Kay mag-ipo ko. Taga Canada man kuno ining kuan dadtong 3 ka kilo og sanina sa kay wa man na kasi nabot lagi kay mas lain na hatag. Mo nang magpadaan na ra maglain. Be! Dali na! May danghang dagko to ah. Pangwaon. Dali na be! Grabe gisugo arang dugaya. Pilian ning dagko para dadtong kang reverse. Kamimis. Unsa ba lang itagaan dito day? Rang nita ha. Baho nga te, wa sila nang kisinabot lagi. Di na matang ako nagtagisa sa nina mo bitagaan dito. Daghana lagi gipangud nay. Pwede pa ni nay? Nga nga maramay. Nagbayad ko no to ajoy. Baho lagi nila. Basin. Daghana gipangud. Amay pang hinuawan ang gapon. Sige sa sluping pangulod. Uwang di ay. Aray tulog. Pwede ay pag isa. Puro Masung dadapit pa. Dakoy majuhon guys. Diba dira bigi balik. Maadong digkot. Kung sini. Avocado. Nahinog na lagi kaban. Avocado ug mangga. Nasa tayo. Kalungsingat ko kay nag-ipo ko palidya. Una sa ko lang. Ipaning gagmay day si Ja. Pungga. Dabong pa man siguro ni. Nena. Dabong pa ni na ini ngako. Yak. Yak. Kaya di mo ka magkag-avocado. That's why mo yak ka. Napoy mangga guys. Pero di sa ko pa sila binali kayo pa kong gidugo. Delikado. Ayaw, be. Arang iganga ka ito, magpakuan sa ko. Thank you sa naghatag aning avocado ug mangga. Pangunaw na ko nung kay magkaan ako ng mga Aliana. Ikaw. Pero nga ko, gas. Di kayo magsigir ang silpon. Manaming. Tun anig. Maadjong buhat kay sigir ang silpon. Pero nga, hatong si katawa diha. Pigir mo kag cellphone. Daot na yung mata. Nabulak na ka. Pero nga na ha.
Mulberry. Hello guys, dari ko sa karsada kay padung ko malakaw kay gisugo kung nanay pabayad sa kuryente kay miwa naman ron. Yung bayad na cut off naman siguro, kuha naman siguro ugma, alas na ugma. Bayad ko karon dagi kanay kog alis siya. Kay naghatid ko sa katong naipalidya nga ay pasakay sa van kay para adtos Valencia. Diya to na guys, niabot na siguro ron. Diya magbayad ko sa kuryente ron. Kaya naslik sig sa maglaag kuno asa kapud kalaag nga. Ang may kalaagan na dari, balik naman. Magbayad sa kuryente kay hapon na. Nauli na ko guys, gikan nagbayad sa kuryente, gamang bayad na sa kuryente kay gaana, gamay nag-anam-anam nagkagamay, kaya wala naman good may rape, kaya ba 641 ra, agbayad na. Liksi, doon sa man imong buhok, bi, wala naman kay atimas imong buhok. Kami ragyapon dari kasi tali wa man uli gabi dito mazang trabaho hanja. Bag mo uli ba po doon siya. Hala nay kabog nagkuan bi, kabog naglanggam naglipad-lipad. Agang bumbil nga buwak guys kay gipuungan ni Ate Ruby kay aro kunong mamuwak og utro kay nangawaan magbuwak na nga darag na. Pagbasa-basa dito bi klasian ra ba mo ugma bi. Ag card ra ba di ay permahan pa to. No. Nakakabog bi. Kailan kagkabog? Ikaw. Aray nagchat ang mama guys nga to na kuno si Jas naabot ako si Jas. Pero si Janing ditso pas ila guys, to si Janing ditso ila ati Mita kay ning kuan si Jas patay sa bana ni Ate Mita baka matay man lagi. Ilubang man siguro ugma may ito, o ugma mo muhatod si Jas lubong sa ay sa jamulis ila ha. Ilang gama? Nagsigig, bangutana itong mamagunsay ang problema sa wapaning larga. Istoryahan ko si Jana. Mawaw ko kay wapadapog ko na kuhan ka Junija. Kay dari man dyan kong nanay nagtatay nagdako. Isag asa mo uwaw ko sultis ang problema mo na ara na mong gilumlum. Arang gikata-katawa pero deep inside. So deep inside. Sakit po maridyo. Ano sa muli sila rin ba? Ya, napay nagmarites nga. Ang sa kanong problema, buntis ba ko no? Kusing bakuhoy. Daghan po ko'y pangandoy. Grabe marites. Sila na ramay mag-ako. Ay mura magmay na suhito sa hang pagkatao. Sakto na ning nanak ko'y liwat. Usa, dako na noon. Sundan, magpasunod na noon. Never. Never. Excited ako sa angkon guys. Nangka nga pinutos og mukha na nadaari kay budak o muguwang-guwang na day guys kay nang humbaon. Kumplituhan ka po na nahang uguan. Kumplituhan ka po na nahang og lamas kay lami og humba og kanang guwang na kay hapang igiapas na liso. Liso kay lami. Ana po na dyan babulgam. Hakag mga kuan na. Dirigo dahil silik sirong adlaw kay nang hugas, nang hinlo, ugma manghinlo ko kay na bisita strippers maabot. Palit ko daan gani hab Clorox. Kay ugma gikapoy mo kog adlaw kay nag-ipo kog palidya ang gihatid adtos ban. Kapoy kog hinuhat og ban kay arang dugazag ban, di agban uban di man mo muda series na ramay ahang gi pakuanan sa palidya. Gitabo rin la Ate Monica sa munisipyo sa Valencia. Kaya ako mo ato, delikado kay kang motor, hilis nagligid, unja po dugnay dakop. Kumukha pa man kong lis. Asa na? Liha, rehistro. Kaya mga dyan importante, dyan pong plate number, wak pa makuha. Hapon na po nangit, kitag sugod din ako makita asliksi, na ito malay kabi. Siga nagsiga ajo lang magdamag saksak. Pantag nang gubot pagkas kwarto na to ha. Imo na panggi gahapon nang isang ideya sing liksi bantog gawas sa kwarto kay iring di ay idang gi habung-habungan.
Kataglag mga habo dagto. Ag mga palit kay sayang ka doon nga daot. Ag mga pangputos noon kay rang daghanag ud. Hindi amarang ipanghatag sa silingan. Sa dari mapagpag umangkang nanay kitagaan pag sa kaikubag. Kaya nga daot ra lagi. Na pang-ud na. Wa na makuang kuya, wa na maapas. Wa na magligrag tarang ba. Nidaday ko ikuan ganiya guys, avocado ug mangga. Ag mangga wa pa nagikaan kay sakit ug ang ipon. Gikan to ginabangga. Salamat ni Jumil Hustiniani sa avocado ug mangga. Ako bang avocado kay kuan na talihinog na. Lami maguna siya guys, lamawon utangan og kanang gatas. Siliksi di jud mo kaag nga na, mo nang niingon sa gani hag-iyo. Kaya dyan mo kaon, kamuti gali di mo kaon. Saging ray dyan kanon, pero kana pang hinog. Bawa na dyan ng liwat, nga kuha mo ko'y pili. Para mas kaarte ka dyo. Nandiyan guys, hapon naman guys. O gabi, inalagi dyan, kaya alas 6 naman. Marapan niyang vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. O kanang na ay God bless na tong tanan. Ampi mo kanunay guys. Bye. Bye.